Rosas 1:21 paingon sa 23 apan sa pa magampo na kita mga igsoon. Labing gamahanan nga Dios among amahan nga nasa langit, daghang salamat Lord sa pagkamaayo, salamat sa pag-uban. Pagpadayon na mo ihangyo ang imong presensya nga magandam sa matag usa kasing-kasing panahon na nga Lord sa among pagpaminaw na masintro ang among kasing-kasing panahon na sa salud gayud sa pulong nining kagabi magdalag panalangin kanamo pagtinoy Lord among tumanong Ginoo. Lord, tagay kami kasing-kasing masinulundon sa imong pulong Ginoo. Lord, uban sa imong balang espiritu nga maghantag ka na mong tabang, busog, na mahimo na mo kinubog. Lord, ubanin kami sa among pag-isgot sa imong pulong sa kinatibuk-an sa mga takna sa pag-isgot bisan ako Lord nga imong instrumento ni kagabion kay wala kang mahimo wala imong tabang. Nangingon ka panabasa ka na mo ang imong pulong kagabion. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay mga igsoon, ang pulong sa Dios sa gisulat ni Apostol Pablo gilamdagan sa Balang Espiritu Colosas 1:21 sa 23 nagkanayon. Kaniadto layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga una-una ug buhat. Apan karon gipasiguli na kamo sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak aron magkaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Mahimo kini kung magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa inyong si Pablo na himong sulugoon nining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tao. So mga igsoon, agig review no sa miagi no naiskutan nato na si Kristo Jesus labaw gayud kayo sa tanan. Siya mangguluwas, siya Dios, siya ang unang nabanhaw wala na kamatayon. Siya ang uh, magbubuhat, siya ang source sa tanan. Siya ang inungdan nga kita mabalik dito sa Dios Amahan. So karon ang atong title dati kaaway sa unang kaaway karon amigo na. Sa unsang pag-unsa. So una anong dati nga kaaway tungod kay makasasala. Una-una buhat o gingon sa pagbasa nga layo sa Dios o kaaway niya. Kani adto layo kamo sa Dios. Ang mga gustuhanon sa kulusas, no? Ang una nga recipient no nga giingnan no? Nga kaniadto layo kamo sa Dios. Kaagi ninyo kaniadto. Dati nga sila kung in application sa ato dati nga kita no? Dati ako ikaw no? Layo kita sa Dios, layo sila sa Dios no? Sa iyang presensya, sa iyang pabor, sa iyang panalangin, ang mga pag-ampo unanswered no walay protection pinasagdan walay self-control no? Lakaw-lakaw nga buhi pero spiritually dead spiritually uh, blind no walay tumong sa kinabuhi pwede ra kalit nga madisgrasya sa walay rason no? Kay ang kastahanon og naay mahitabo na manggi maayong katuyuan ha walay buhat nga bisan gamay na lang makahatag himaya or kalipay sa Dios so, out of fellowship and intimacy with God. Sama ni Adan ug ni Iba, no? Ipagawa sila sa asa nga dapit sa panalangin. Lugar sa panalangin. Ay mo silang layo sa Dios. Sama sa katawhan sa kulusa. Sama ka nato kaniyan. Unsa ka layo ang distance, no? Puro sa kuan po na sa istorya tua sa kapunaw-punawan. Layo gyud kayo, no? Pag nga galit tua sa kapunaw-punawan no dili murag dili matagad sa Dios dili gabali-balihon sa Dios kung atong mahinumduman no pero may maging may starring kaagi ni Elijah no versus
atong tanan 950 tanan ka mga propeta ni Baal o ni Asera 450 man og 400 nga grabe ang ilang pagtawag sa ilang Ginoo no gikan buntag hangtod udtod no gani nagsayaw-sayaw sila gani gikan sawan pa nga basig kuan ang inyong Dios lumalandong pa o basig napay gilakaw or natulog pa ba o sa atong panahon karon basig lubat ang cellphone no basig no so basig kinahanglan po kaon o ilang gibuhat kusgan pa ginilag sangpit tawag syagit samad-samaran pa nilang lawas yung mga yung style no apan hapunan na lang wa gyud wa gyud no hangtod nga si Elias na sad ang magtimog halad wa gyud tubag napagaw na lang sila ako lang gigamit na illustration mo so no, sa panahon layo pata sa Dios hangtod sa hangtod wala gyud tubag sa Dios no so atong gipakadiyos ang atong kagalingon ang atong mga idols i, mas gitagaag pagtagad ng idol gipakadiyos makaingon ta sa atong panahon sa atong pagampo masin natulog pa ang Dios masin na pa si gilakaw or nabili niya ang cellphone wailod or wala siya naka-online maka-conclude ng tao wa gid Dios wa gid siguro Dios kaya ano mo magitubag akong prayer ang Dios walay time nga walay Dios naa ang Dios pirme kita lang ang wala kaniya kita lang ang layo kaniya ngayong panahon na wala pa ta diha ng Kristo Jesus no kung kita dool sa Dios dili kita niya pasagdan no naa siya pagtagad niya sa iyang mga anak na special nga pagtagad niya sa iyang mga anak so layo sa English ana foreigner no stranger napagi word nga murag alienated no? Alien dito sa una no dili kaila dili igunsa no? Layo kamo sa Dios ug kaaway niya nakigpatok salungat sa iyang kabubuton dislike contradict na magtigpangga mo opos yun sa pulong sa Dios sa iyang presensya sa iyang katuyuan kinsa man na mga isa si Satan mga isa siya ang pinaka enemy sa Dios o gi-mention kaniya nga kita layo sa Dios ug kaaway sa Dios dili ang una ang mga Kristiyanon sa Kolosas ug kita pod lahos ka nato mga iso no? Sa dihan wala pa ta kang Kristo kita inimi sa Dios sama ni Satan inimi usab sa Ginoo ang iyang tuyo dinis kalibutan babagan niya ang mga plano sa Ginoo ha iyang dagmalan ang mga tao ug iyang giyahan ang mga tao palayo sa Dios ha palayo sa Dios daghan pang kaaway ang Dios taman sa mga tao nga mo disobey sa iyang mando kaaway sa Dios ang tanan nga tao nga wala usab mudawat ni Ginoong Hesus no gideklara giconsider no nga mga kaaway sa Dios ang kaaway sa Dios mo igsoon mga katawan sa Dios una gid iyang gipailan iyang gipagkapanan ang katawhan sa Israel no dayon ang muupoy mga mukontra sa katawhan sa Dios giila sila nga kaaway sa Dios ug ang Dios may nag-away on their behalf mga igsoon so bisag unsa di ay gyud ka maayo na gyud ka away no kaya ang Dios maayo na magid kay siya tanang maayo na amon sa Dios walay dili maayo siya sa iya no apan naa siya mga enemy kinsa gani ang mga katawhan nga ni Dios obey kaniya layo sa iya og kaaway niya no si Jesus Christ panahon siya uh, pagka tawhanon no sa diha na apas siya sa nagkatawang tao siya no sa tibuok niya kinabuhi daghan gid kay siya kaaway no sa bata pa siya gusto na siya patyon Herod no ha tintal siya ni Satan pambak no
Daghan ang plano mga Jewish leaders nga gusto mo patay niya. O gani nagmalampuson sila sa ilang pagpatay, ha? Pero dili man gyud sila mo ay nakapatay. Gitugot sa Ginoo. Iyang kaya niya ihatag iyang kinabuhi, kaya niya bawion pagbalik. Ha? Nagmalampuson sila sa ilang pangunahuna. Pero ang plano sa Ginoo nga wa gyud nila nababagan. Ang Dios sumala sa kagulingan niyang laraw ug pagbuot nitugyan kang Hesus nganha kaninyo. Ipatay ninyo siya pinaagi sa pagtugyan ninyo kaniya ngadto sa mga makasala nga may milansang kaniya sa cross upan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon. Kay dili man siya kapungan sa kamatayon. Muna gingon sa Acts 2 verse 23 to 24. Buhat those 23-24. Jesus overcome his enemy including death. Aron ang iyang mga magtotoo makangkon sa pagkagawasan o pagkabanhaw ng Iso. Ang ikaduhang Timothy 3:12 ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nga diya kang Kristo lutoson gyud haagi kawan. O si Jesus naga-provide og lumaagi unsaon pag pakigharong niya ng mga nga kaaway sa Dios. Ang 1 Peter 2:21 to 24 gitawag kamo sa Dios aron mag-antos kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo naghatag kaninyong panigtingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakak sa diyang gibugal-bugalan siya, wala siya mabalos sa pagbugal-bugal sa kanyang sakit siya, wala siya mahulga, gisalig Ginoo niya ang tanan ngadto sa Dios matarong na panghukom. So ang ibili ni Ginoong Hesus nga atong sundon ampo isalig Ginoon sa Dios panahon nga na mga kaaway magmaingmat ug maminantayon ka mo kay kaaway mo ang yawa naglibot kayo sama sa liyo ng gulog nangita og tukbunon so naa ang kaaway atong isalig ito yan sa Ginoo pero ang mga kaaway mga igsoon enemies of God is fighting in a losing battle pildiro na pildiro na Psalm 92 Nay, nasayad kami nga mga matay ang mga kaaway buntog tanang kautan tao. Inimi, ang layo sa Dios, kaaway sa Dios, klaro na ang kapilihan. Mahitog pawag sa walay katapusan. So, unsa man ang atong labing ikahadlukan, ug unsa man ang labing angay na atong ikahadlukan. Unsa ang pinakadako nga hulga sa atong kinabuhi. Mga igsoon, ang atong labing dako nga kaaway o enemy ang pinakamakamatay o makahatag labing kadaot is ang Diyos mismo mga iso. No? Diba, gingon niya, layo kamo sa Diyos, kaaway niya. No? Kung kaaway ang isgutan, no, namay mo yun niya, wa, di ko di kadlukan, di sa kinsa pa, ha? Karon, tingnan taka, tingnan ta mo, so, ano? Kung wakay ka, di kadlukan sa una, karon, naana, ang Diyos. No? Kung nagasukwahi ta kaniya, ay dili kita pwede maghagit-hagit niya. Dili ta manganti o mangandak gani ang demonyo, ang Satan, kambalo sila. Unsa ka makalilisan. Ingan gani Satan, ang demons. Nyan ko ba aron imo ming laglagon? Have you come to destroy us? Ang kaaway na kabalo. Nga ang Dios mo ay final judge of institutional rights. Ang Matthew 10:28 ayaw ka mo kahadlok ngadtong mopatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag dito sa imperno. Dili makahimo si Satan no, sa paglaglag sa pangkalag. Siya gani mismo no, giandaman gani pud siya eternal nga punishment. Kung karon naapata kaaway pa ka sa Ginoo, paminaw karon wa pa kay natin anay nga pag give up no. No? Ingnan ta guys, no? Maluoy ka sa imong kaugalingon. Kaya mismo ang Ginoo naluoy pud nimo. Dili na ta magmagahi na atong tuohan ang iyang gipadala nga si Ginoong Hesus nga mo'y dalan mo'y kinabuhi o kamatuoran alang sa atong pag-adto ngadto sa mahatag. Kung gawas ana wala na lain pa. Halos ngayon mga igsoon kadaghanan
God bless, no? Pero ang kinabuhi na pa dahil sa pagkinabuhi, kaaway pa sa Ginoo, no? Na unsa may God bless ana imuhan lang ng blessing ayan na i-share na. Kaya ikaw mismo na pa man ka inimi pa man ka sa Ginoo. Ha? Our God is our worst enemy, no? Kung siya manggaling ang mahimo natong enemy, no? Pagka makalilisan. Pagka makalilisan. Mo lang klaro sa Bible nga ang kaalam naggikan sa pagtahod pagkahadlok sa Dios. Salmo 9:19 ang 9 verse 10 ang pagtahod o pagbaton og kahadlok sa Ginoo may sinugdanan sa kalam. Ang pagbaton og kahibalo sa balaang Dios mao ang pagbaton sa maayong panahon. Fear the Lord means to hate evil. Kung wala kay kahadlukan naa na karon. Kahadluki ang Dios. Kahadluki ang Dios dili tungod sa iyang dili tungod kay siya dautan kundi kahadluki siya kung naa ka sa pagpakasala ay sigurado ngayon ang makalilisan nga tubangon nga consequence o silot kung kita magpabilin magpadayon nga layo o kaaway sa Dios o kita pasagdan niya sa consequence nga atong maangkon kung kita dili mo dangog kaniya mga igsoon. Amen mga igsoon, may gani na kay kita mga katawhan ang katawhan sa pulusas, ang katawhan sa biblical times no. Bible times no kanatong karon kaloy ang gikirasyahan ug gihigugma sa Dios. Sa una layo og kaaway sa Dios tungod sa daotang hunahuna kaya sa hunahuna pa lang diya nagasugod ang sala hangtod magdako hunahuna pa lang katanaw nga may daotan ug hugang tinguha adultery naman na dumot pa lang murderer naman na sa tubangan sa Ginoo nahong pa lang daan no speak na daan no sin start in the heart and mind ang Santiago 1:14-15 kung maabot ang tentasyon kung ang tao hayluon og danihon sa dautan niyang tinguha o niyang daotang tinguha manamkon og mga anak og sala ug ginughingkod na sa sala magdala kini kamatayon so diha tinikan ang sala si Adan si Iba mo original no na og kitang tanan nahimong sinful nature we are sinners by nature ang atong sinful desire no? Dili na ta maingon nga nakasala ang pagkasala ko kay nakahimo kong sala no? Pero mga igsoon dili ta dili ta makasala kay nakahimo tag sala kun dili makasasala ta normal na nato nga mubuhat og sala muna sinful sinners by nature sinful nature no? Sa hunahuna lang na nato nga hinlo ta walay hinlo walay perfecto ang tanan nakasala og nahigayon sa himaya sa ay hunahuna na to hinlo ta pero naa sa Proverbs no nakita na ko sa Proverbs ingon panuntihon 30:12-13 may mga taong naghunahuna nga sila putli bisag hugaw sila kaayo may mga taong naghunahuna nga sila labihan ra ka maayo abi nilang si Kinsya na gid sila no di ko totoo mga igsoon nga naaday nga na na words sa Bible, no? Proverbs 30:12-13. Ha? Anagit tao nga ito makinusan, kabuutan, no? Pag wagit siya sa lao, walaan kay sa tanaw, no? Pero magiging sa Biblia, abi na ginilag skinsa sila. Na, ni abi nila labihan na sila kamayo. Mo na nga, daghan ang malingla, daghan ang musaling, yan man kay lagi, maayo kayo na siya, buutan kayo, no? O may iyang ipakita, nga dugay na nga panahon nilang panaguban, wagit siya, iila, wagit kipakyas, na pero mga igsoon mo dito, mabot ang panahon, mo din ang tao, ang mo traidor, mo scam kanimo. No, tungod sa imong pagsalig sa tao, dili sa Dios. Nay maayo kay mo tipik sa kinaiya. Napoy uban nga dayag kayo. So siyempre no, na kung maayo kay siya, so kumpiyansa kay ka. Kung ay dayag kayo nga daw no, di mo ka kumpiyansa kani nga tao. So ingon diri no matter how good we are, we will never meet God's standard. Kaya na-mention gani katong sa Pharisees na the righteous that exceeds that of the Pharisees. Nang labaw pa sa
Ang Pharisees, makita niyo, grabe gid sila ka uutan, Diyos no? Pero mo giingon ni Ginoong Hesus, kung diha ra inyong pandigid mo, kapasok sa standard sa Ginoo. Una mga igsoon, dautan, layo sa Dios, tungod sa una, pagkakasala, spiritually blind, spiritually deaf, mute, hugaw ang gamot, dili pure ang kasing-kasing, no? Dili mo dawat sa gasa sa Dios, o kinatibuk-an gayud, ay gisalikway, ang Dios, iyang pulong, makalilisan gayud ang kahimtang sa tao. We cannot make ourselves righteous. We don't even desire, don't and can't obey God. Nabulit ang atong kinatibuk-an, mura siya lason niya na makamatay, nabulit ang atong pagkatao. Diyon sa nila pagtuis ang kamaturan sa Dios, ilang reject ang Dios na ana sa pangmula ko na sa iyo sa Aroma 1, no? Aroma 1:20. Diyon sa nila. They make up their own ideas. Silang una, ang Dios siguro ingani. Ingani ang Dios, then muna gabuhaton sa Dios. So, muna nga, pasagdan sila sa Dios aron masinati nila ang consequence sa ilang ibuhat. No? So, una mga ison, gikan sa pagkalayo nato sa Dios, dautan, walay laing pamaagi sa Dios lang nga maghimo ka natong bag-ong pagkatao diha sa pamilya sa Dios o dili na tan niya iglain no dili na tan niya nga matawag na laing tao kundi sakop na sa pamilya sa Dios kay mabalik naman atong relasyon tungod ni Ginoong Jesus diha na dayon kung dating kaaway makasala tan layo sa Dios karon amigo na verse 2 kaduha nga punto di matarong ni Kristo. Verse 22, apan karon gipasiguli na kamo sa Dios, ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon siyang anak, aron makatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. So amigo na, artist na, gisabot, yang gikaluyan, gigrasyan, yang higugma, kung sa una dautan, sa una ra to, no? Karon say update, no? Nindot maghisgot mo kanang mga karaan nga lugar, no? Mga panghitabo, kasabay na to sa una, mga panahon sa kabataan, mga history sa tong classmate, no? Mga silingan, mga kabaryo, uban pa. Gani, nag-isip na dahil ng mga dati ng ex, no? Uh, dili angay na isgutan ng uban kay magka-gubot, no? So na mga ison, unsay update sa kinabuhi no? Sa tao nga gitabangan sa Dios. Ang ingin sa Biblia, takos na makatubang duol na sa Dios, dili na niya kaaway ang gibalaan, giputli o gipawalang sala by faith, no? Justification, gipawalang sala. Ug ang pagkamataron sa Dios yang ibutang kanato God's righteousness imputed in us diha na yung verse na support mga igsoon nga sulid kayo may tungod sa justification kaning ikaduhang Korinto 5:21 nga walay sala si Kristo apan di makasasala sa Dios aron kita sa atong pagkahiyo sa kanya makabaton sa pagkamatarong sa Dios pinaagis sa pagkamatarong ni Kristo gidawat sa Dios kitang mga tao no? Kitang mga tao yang gidawat tungod sa pagkamatarong ni Kristo Jesus free na ta from accusation wala na bisan gamay na lang tulo-bago na ta no? Ang pagbaton sa pagkamatarong ni Kristo dili pasabot nga automatic na buutan na layon no? Widow at Israel proseso sa sanctification no? Proseso sa pagkabalaan pasabot positionally righteous bisan nagpadayon tag makasala right progression dili kay bis na Kristohanon bis nagtuo ni Jesus nagka-worse nino ang dili na nag-decrease ang sin o nag-increase ang pagkabuutan sa kanang mga igsoon Romans 3:22 gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinagi silang pagtuo kang si Kristo kay managsama man ang tanang tao nakasala ang tanan mahilayo sa mga si Kristo si Jesus ang nakita sa Dios diri kanato munang righteous Roma 5:9 karon nga gihimo na kitang
Patarong pinagi sa dugo labi pa gayud nga luwas kita niya gikan sa kasuko sa pinagi sa dugo ni Kristo, no? Kita gimatarong kita amigo na sa Dios, kay amigo naman, close naman, anak naman, ha? Sama sa ginikanan niya. Ang ginikanan di palit og mga gamit para sa anak sa iyang ibang tao, no? Kundi iya ginasigurohon ang iyang gamit sa iyang mga anak. Di mo siya obligasyon kanila, no? Sama man sa Dios, no? Iyang hatagan, iyang giobligar ang iyang kagalingon alang siyang mga anak, alang sa iyang sakop siyang pamilya, sa panahon sa pag-ampo siya mutubag, sa panahon sa kalisdanan siya mahupay, sa panahon sa mga walang-wala siya mo-provide, sa panahon sa kakuyaw siya mo-protekta. Anak naman taniya na ang midawat o misalig kang Jesus, iatagan sa Dios ug katungod nga mahimo niyang mga anak mo Iso. So, amigo na sa Dios ang katulong nga bahin nga punto ang atong buhaton para ma-sustain, ma-maintain padayon sa pakigsuod, pakiglos sa Ginoo. Nga naman, sa verse 23 ngayon diri, mahimo kini kung magpadayon ka mo nga lig-on sa pagtuo, kung dili matarong sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Sa Pablo na himong sulugon ng ebanghelyo, nagiwali ngadto sa mga tao. Diba? Makatubang kamo, ang context, di ba, makatubang kamo kaniya nga balaan, kung wala sila, kaya din yung verse 23, kung magpadayon. Ay, if kung magpadayon ang katakos sa pag-atubang sa Dios kung magpabilin sa lig-on ng pagtuo, lig-on ng pagtuo na to sa Dios, padayon na, pabilin. Magpabilin sa paglaom, nagyuptan nga mo ang gospel. Maayong balita na, gibalik-balikon gino nato ang gospel na dili ra nga sila kabalo naman ko ana sila ra kita mismo para mapalabas kanunay kanato unsa nang atong nahawiran puhing paglao ya aras sa may balita sa kaluwasan ibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross muna gospel tungod og alang kanato no continue believing in Jesus diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi no? Aron kita magmabungahon mayon sa John 15 no nadiya makita nga dili kita magmabungahon gawas ng Kristo. So diha sa itong pagpadayon adlaw-adlaw, pag-involve ng Jesus sa itong pagkinabuhi, pangunahuna, anam-anam og dako ang atong pagtuog, maglig-on kini. Tanan man ta nagsugod sa gamay, tanan man ta, hindi man nga may lagi ka anak pastor, may lagi ka anak brad. Gusto ko yan na diretso, no, dili nga naman. No? Anam-anam, no? Basta padayon lang ta pakigsuod sa Ginoo. Sa nga rin pakigsuod sa Ginoo, ang atong debosyon matag adlaw. Pagmata sa buntag, pasalamat, pagampo, magdaig kaniya, na sa kana pagpasa sa iyong pulong, pagpalandong, kay mo na itong gabay sa matag adlaw mga iso. Siya mugiya sa atong mga direksyon, siya ang mulig-on sa atong adlaw-adlaw nga sa gubangon. So, padayon ta sa pag-ugman, padayon ta pagigsuod sa Ginoo, pagigsabay sa mga Kristohanon na nga matinud-anon usab sa matinud-anon usab nga mga alagad sa Ginoo diha mo alam ug mosamot kasuod ang Dios sa atong mga kinabuhi. Dili siya dinalian, dili dinalian. O diha tungod ni ana ang atong nangagian context niini tungod ni ana masayod ta sa pagtugon sa Dios, magmabungahon ta sa mga maayong buhat, makapahimuot sa Dios ug magdugang atong kahibalo sa Dios. Kita lig-uno niya, kita makalahutay, kita makapailog uban ang kalipay o kamaya. So, mo nga kanunay ginato ipalabas gospel may balita sa atong kaulingon no muna sa ako confirm sa mensahe na balik mo ka about sa Bishop Brad apil man sa ko ani mga isa apil man sa ko mo ni mo mabuhi mo palabas mo ablig balik labi na makasinati tag mga problema na wadaan din tagana sa pagsimba pero sa pagka malo na to nga happy ang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi no ay kitang gigigo mo git kamatyan gitan niya grabe ka dako wow thank you Lord di mo kita kaluwasan kapasaytuan sa aran mo sigurado nga langit
nagkaroon silo lang tagamay, natikil, nagmahay, wala na ganahi. Mo lagi dili gusto, gusto ko karamihan sa Ginoo ay lain akong mood. Like that, na sa ato pa ang katong imo na dawat nga dako kay nga gibuhat sa Ginoo, so nagamay na mas dako na ang imo gamay nga silo, gamay nga pagmahay nahimo lang dako kay di naman kaganahan mosimba sa Ginoo. So dili unta mababagan ang atong pagsimba sa Ginoo. Not kung unsa ang atong sitwasyon, but nakadepende sa kadako sa Dios ug sa iyang gibuhat alang kanato. Inom ba mga igsoon? Amen. So, muna mga igsoon, dili na ta motipas, dili na ta palimbong ang gospel nga gisangyan ni Pablo. Motoy legit, di ba yan siya? Ako si Pablo, nagsangyaw, no? Ang gisangyan ni Pablo, assured na ta na di na ta mobalik sa alanganin niya pagtulunan. Padayon ta sa pagtuo, makananayon, subay sa dalan sa Dios, moagi matag mga pagsulay kana aron aron sutaon unsa ka tinuod ang atong pagtuo. Magpabilin ba tang maunungon sa Dios? Bisan sa mga kapakyasan, mga pagsulay, mga paglutos, kinahanglan gayud mo. So, kapita diya kag Ginoo. So, dili na laban lang, laban lang. Kasalig ta sa Ginoo. So, sama sa gingon ni Ginoong Hesus, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. No? Kaya Kristohanon na amo ginay perseverance. Mulahutay gina siya. Na mulahutay gina Kristohanon. Dili pod nga ang mulahutay bitaw Kristohanon. Kuan lang sa ko karon ken kamo lang sa diha. Dan ko gana pero sila mo balik na hotel ya ko. Ha? Sayang kay mga panahon mga iso. Sayang kay mga panahon daghan na totong kalag atong masangyawan. So, kita tuloy-tuloy nga kalagan sa kita. So, how do we continue in faith? Sa nato pagpadayon sama sa kuningon sa dimension kaniya if kun padayon ang debosyon pagsuod kaniya magampo nga makananayon regular nga paggahid sa pulong sa Ginoo bisag wala ta sa simbahan ha? Bisag wala ta sa simbahan daghan man hinimba pero dili himasa daghan hinimba pero dili himasa di ba ang feeding nato nga mahitabo diha sa Domingo, so dako kayong hawang, dako kayong uhaw, tagutom, no? Kaya ang imong pagkaon sa spiritual niya naman sa Domingo. Na? So kung mahimo, no? Asa ka nagtrabaho, na ay break time, baka gahim sa pulong sa Ginoo. Aron pag-sustinar, aron pag-supply, atong pagkaon adlaw-adlaw. Kaya hindi man tayo mabuhi sa pan lamang. Kinahanglan sa kita sa pulong sa Diyos. So, padayon ta itong pagtuo, pagsalig, ug pagsuporta sa buluhaton sa Dios. Bisan malisod pa ang atong agian. Ang atong barog, maligon, hukot atong pagtuo kaniya, dili ta maduha-duha, dili ta dali matandog, kay nakahawid man ta, nakabarog man ta sa hustong pundasyon. Ay so, kaya kang Kristo Jesus nato na makita, makaplagan. No? Sa una mga ison, wala ta matukod diha sa balas diha sa huyang kundi sa bato ni Kristo sa iyang ulo. So daghan man tag kamon tas kalibutan ato na mga kaguliyang, mga babag, mga kasakit, mga kasamok, kamon tay mga kahuyangon pero mga isor atong hinduman kanunay ang gibuhat ni Kristo muna atong awiran uh, atong paglaom diya ta nagkaangkla kamaturan si Jesus nagpasibili ka nato adto sa amahan ug naghimo ka nato na walay naghimo ka nato nga manununod sa walay katapusan sa diya nato kaniya makita ang lugod pundasyon pinagi sa gahom sa balang espiritu nga naa ka nato so challenge ini kagabi paminaw pa ba nimo nga layo mangyapon ko sa Ginoo murag guilty pa mangyapon ko no pwede no? Nga moduol ka diya sa pag-ampo istorya sa Ginoo Lord kinahanglan ko ikaw ako ikinahanglan ko ikaw tabangi ko na makapadayon ko sa kong pagtuo
So, dili ra tama ra pagdawat kay Ginoong Hesus, dili ra tama ra sa baptism, no? Dasigon ug iampo nato ang uban nga nangaluya aron usab sila magpabiling balaan kutli walay sala at tubangan sa Dios. Padayon matugyan ta sa kinabuhi, magtuman ta sa pulong sa Dios, magpailalom sa iyang kabuto. Di na to mabalik sa kanhing lifestyle na hopeless, lifestyle nga spiritually broken, spiritually layo, kaaway sa Dios mga igsoon. So, kana lang mga igsoon, ang atong mensahe karon ni gabion atong panghinaot nga naatay mga nakuha nga pagtulun-an nga na na tambalan atong kawa sa pulong sa Dios o natagbo ang mga panginahanglan nato labi na sa pagdasig kanato ining kagabion. So, muna ang atong conclusion, no? Kung kita dati kaaway, dati makasala, karon ato hinumduman dili na tayo nga amigo na ta sa Dios, labaw pa sa amigo, anak pagid niya siya atong amahan. Kay kita matarong ug ang dasig kanato mapadayon lang yun sa pakigsuod sa atong buhay nga Dios. Intimate ang atong relasyon ug diha sa atong mga atubangon, wala na malisod o wagi man tagkalisdanan pero gaan ang atong pas-anon, gaan ang atong pagatubang kay na atong Dios kauban. Marampo ta among Dios amahan labing gamhanan, daghang salamat Lord God sa mga pulong nga among nandungog karon. Lord, salamat nga kung unsa kami kaniadto, unsa kami ka makasala, salamat sa imong paghawas, salamat sa imong pagtabang og kami imong gimatarong Lord na pa sa proseso sa pagkabalaan. Ikaw Lord magatabang kana mo Ginoo nga padayon ang among pagigsuod debosyon diha kanimo Ginoo. Lord, barang espiritu mahinumdum ka kanamo kanunay sa matag adlaw. Imo Ginoo nga mo ni among gabay Lord sa among pagkinabuhi. Lord, matag adlaw. Salamat sa imong pagkamaayo. Dalayon ka manalangin ka sa tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalayon ka sa Thank you.